Ingon pa ni Pastor Bacalaris nga kita daw nga mga Katoliko, kita nga mga CFD mugamit daw ta og mga referensya nga bias. Tungod kay ang mga contributor daw ug ang mga author puro mga Katoliko. Matod pa ni Pastor Bacalaris ug sa uban nga mga vlogger ug sa mga debater Seventh-day Adventist. Ingon pa nila mugamit daw ta nga mga Katoliko og mga referensya nga bias. Karon ang pangutana mao ni, na ba'y pamahayag ang Seventh-day Adventist nga nag-ingon nga ang mga referensya, ang mga secular references, mga historical books, sama ng mga encyclopedia, nag-ingon ba sila nga bias na? Ang tubag wala. Walay good mo ingon. Wala good mo ingon ang Seventh-day Adventist nga bias na nga mga referensya nga mga libro. Ang nag-ingon ana si Pastor Bacalaris ra og ang iyang kaubanan nga mga 3 mga debatidor nga sige kapilde o kanang uban nga mga vlogger nga mga SDA. Pero ang Seventh Adventist wala mo ingon nga bias na. Kana rang mga 3 sila ra gyud nag-ingon nga bias na. Ang mga vlogger nga mga Seventh Adventist ug ang mga debatidor samaan ng 3 moingon sila nga ang referensya nga gigamit sa mga CFD bias. Karon ang pangutana, diha sa libro ni Ellen G. White nga The Patriarchs and Prophets, nag-ingon diha sa libro ni Ellen G. White sa Patriarchs and Prophets page 537 hangtod sa 538 ug didto pod sa usa ka libro ni Ellen G. White nga Alpha and Omega, niingon siya nga si San Pedro nakaadto sa Roma. Ug dili lang kay nakaadto si San Pedro sa Roma, didto pa gyud si San Pedro gipatay. Mao nay ingon ni Ellen G. White. Karon ang akong pangutana, asa man gikan nga referensya nagkuha si Ellen G. White ngano nga miingon man siya nga si San Pedro nakaadto sa Roma ug didto namatay ug didto gipatay ug gilansang sa krus nga gibaliktad. Ngano nakaingon man si Ellen G. White ana nga wala may direkta nga sulat sa Biblia nga nag-ingon nga si San Pedro nakaadto sa Roma ug didto gipatay gilansang sa krus nga binaliktad. Ngano nag-ingon man si Ellen G. White ana diha sa iyang mga libro nga dili man na mabasa sa Biblia. Buti pasabot nga si Ellen G. White, ang mama sa Seventh-day Adventist nga si Ellen G. White, mutuo og mga historical books. Apan matingala ta, ngano nga ang mga membro, kining mga 3 si Pastor Bacalaris, moingon man nga ang mga historical books, ang mga referensya bias. Pero ngano si Ellen G. White mituo man nga si San Pedro nakaadto sa Roma ug didto gipatay ug baliktad paglansang sa cross nga wala man na direkta nga nag-ingon sa Biblia. Kinsa man nag-ingon ana nga mga church father. Ang mga church father sa Catholic Church mao ang nagsulti ana. Dili na mabasa sa Biblia, pero ang mga church father mao ang nagsulti nga si San Pedro namatay didto sa Roma gilansang sa cross nga binaliktad. Kinsa nga mga church father ang nag-ingon ana? Una, si Saint Ignatius of Antioch, naa na sa iyang mga libro. Saint Clement, mga church father na. Si Ellen G. White mutuo og mga referensya. Pero matingala ta ang iyang mga sakop nga mga debatidor nga sige kapilde nga 3 sama ni Pastor Bacalaris nga mahadlok debate, moingon siya nga bias ang mga historical books, bias ang mga referensya. Pero ang ilang mama nga si Ellen G. White mutuo og history books. Ngano makaingon man ta nga mutuo? Kay bisan dili mabasa dito sa Biblia, pero gituohan ni Ellen G. White nga si San Pedro nakaadto sa Roma ug didto namatay gilansang sa krus nga binaliktad pinaagi sa mando ni Emperor Nero. Mao na nga
maglibog ta usahay aning mga Sabadista. Kay moingon sila bias ang mga referensya nga gigamit sa Katoliko. Bias ang mga referensya nga gigamit sa mga CFD matud pa sa mga Seventh-day Adventist. Pero ang ilang mga library diha sa ilang mga eskwelahan nagpuput og mga historical books, nagpuput og mga encyclopedia. Buot ba ipasabot nga namalit mo ana nga mga libro nga bias? Namalit mo og libro sa mga encyclopedia nga ang author Katoliko o ang contributor Katoliko? Buot ba isabot? Buot ba ipasabot? Namalit mo ana? Tubaga daw ko ninyo mga 3 media, mga vlogger o Pastor Bacalares. Ano moingon man ka nga bias ang mga referensya kay Katoliko ang author o Katoliko ang contributor, samantala ang inyong mama nga si Ellen G. White mituo man sa sulat sa mga church fathers nga si San Pedro namatay didto sa Roma